Thank you, Pastor JR. Maayong hapon sa tanan. Yan, lipay kog dako nga kami kuyog sa inyo ha nining kahaponon. And salamat sa oportunidad nga gihatag sa Ginoo nga makauban nako mo og balik after a long while sa kadaghan sa buluhaton o kabisi. Lipay ko nga kabalo ko adunay mga tawo nga nagaampo sa amoa and daghang mga simbahan ang nagaampo sa atoa dito sa Ebenezer. Ni ako to today to give a report and then mohatag pod og mensahe after this, no? This is the fourth day nga nagabiyahe mi sa akoang wife and we left Zamboanga last Thursday. Naga-visit mi og mga interns. From here mo proceed mi og Davao nga naami i-meet nga mga tao po dito. And then sa GenSan, and then after that bakasyon mi og pila ka adlaw lang. And then mouli na pod mi sa Zamboanga for the usual work nga amo ang ginahimo. Ang, oy, sorry, nalimtan ako ang So muhatag ko sa akoang report about Ebenezer. Ayan. No? So ang Ebenezer Bible College and Seminary, ang amo ang vision statement, ang amo ang gusto nga malantaw nga mahitabo sa Ebenezer in the coming years is that mahimo ming premier Christian higher education institution, nationally recognized sa amo academic excellence with a network of equipping students and believers ang mahimong catalyst for Christ in the world. So ang ato ang desire nga ang Ebenezer will produce students or believers as well nga mahimong catalyst for Christ in the world. We believe that the reason of our existence is to glorify God in fulfilling the Great Commission. Mao po na, kabalo ko ang inyong heart as a church nga nakafocus mo sa Great Commission in the same manner. Ana pud mi by producing servant leaders for the body of Christ in Asia and beyond. Dunay duha ka particular results nga gusto namo makita nga mahitabo in the next few years. Ang usa niya na nga ang Ebenezer mahimong maga-nurture og balanced community life aron ma-train namo holistically ang atong mga estudyante, looking at the character, knowledge and skills. No? Holistic siyang approach nga i-develop namo dili lamang ilang abilidad o ilang knowledge, pero ang importante gyud kayo mao ang pundasyon sa ilang ministry ug pagkatao, which is the character. And then we want to produce well-equipped students to reach society for Christ. No? Looking particularly sa ministry among the people in the community, the marketplace agencies, and then of course ang academe and missions. For this school year, aduna kitay 49 graduates nga gihatag sa Ginoo, including ang pipila ka mga alumni nga nagkuha og AB Theology. Duna tay mga alumni nga nag-eskwela pod balik para sa ilahang AB Theology. No, kay sa una dili man AB Theology ang program nga nahuman sa mga pastor. And then we are also able to send out interns sa different places nato sa Luzon and Mindanao ang kasagara, no? We have interns nga naa sa Polillo Islands and then one in Jolo, duha sa Basilan and other places nga naa ta Cabadbaran og sa mga lugar og churches sa Zamboanga City. For this year, aduna kita 197 students enrolled, including ang mga alumni sa different Bible schools nga nagakuha pod sa ilahang AB Theology. And then today, this year, gitagaan po ta sa Ginoo og 26 first year students. Nalipay mig dako nga ang tanan namong old students nagbalik gayud sila to study. And this is quite remarkable compared sa kung among lang taon sa among panahon murag usual man gud na ay mangundang. But this year, we thank God nga walay nagundang namo nga mga estudyante. We praise the Lord that we are able to start ang among discipleship program among our students. No, amo na nang ginahimo in the past, ang among gihimo this year, amo pag yung gi-intensify na, and ang mga discipleship program namo pareha sa inyo ha, namoy wider group, ginalid na siya og mga faculty and staff, no? So ako, doon ako kaugalingon akong small group, ang akong wife naapod siya iyahang kaugalingon nga care group. And then we ang among mga students naapod sila ay ginatawag namo og discipleship among the ES student. ES stands for Ebenezer School. Ang Ebenezer naami school for basic education from preschool to K-12, no? So naatay 400 ka students more or less diha nga nag-eskwela, many of them coming from different denominations. No, naay mga Roman Catholic nga mga bata, naay lahi nga mga denomination, naay mga anak og Muslims. Even if kabalo sila nga religious institution ta, ila gyapong ginapadala ang ilang mga anak diha sa Ebenezer to study para sa ilahang basic education. And one of the things nga atong pasalamatan kay through this, ang atong mga estudyante are able to share the gospel sa ilaha, and daghan sa ilaha ang nagdawat sa Ginoo, and then currently they are being discipled weekly sa ato ang mga estudyante aron mas makaila pa gyud sila sa Ginoo. When I started my role as president of the school, one of the challenges nga una na akong giatubang mao ang pag-repair sa among mga buildings. Ang Ebenezer was started in 1926, and the buildings nga gitukod diha ni ana nga campus in particular was nahitabo siya niadtong 1950s, late 1950s and early 1960s. So many of our buildings medyo karaan na gyud, and tungod kay karaan na, nadutla na gyud siya og anay. In fact, ang ginatawag nila og President's House, mao na itsura sa President's House, when we arrive, wala na muna siya napuy-an kay daot gyud siya kayo. But we started raising support and we challenged people, individuals, aron mutabang sa amoa, mga churches and other institutions. Among gipakita ang need, and we are so thankful nga daghan kay nag-respond. One of the remarkable thing nga nahitabo nini, tungod kay even ang mga churches nga gagmay kaayo nga naa sa bukid o naa sa mga rural communities, naningkamot gid pud sila nga motabang. In fact, duna mi mga special offering nga madawat gikan aning mga small churches nga mag-cost lang siya og 220, 180 pesos, 280 80 pesos. Kanang mga sacrificial giving gyud coming from people sa mga rural churches and rural communities. And so, natandog kay among kasing-kasing kay daghang mga pamaagi ang gigamit sa Ginoo nga ma-provide ang among needs na mohatag og dinagko, naa poy mohatag og ginagmay. And every time nga dunay maghatag sa amoa, we are very thankful sa kanang makita namo ang kamot sa Ginoo nga mao gyud nagpasiugda niini nga mga tanan. Today, after many months nga amo nang gi-repair, mao na lang ang itsura sa ginatawag na mog President's House. So, amazing kayo ang Ginoo sa iyahang gihimo sa kinabuhi nato sa Ebenezer. Another problem that we had to deal at that time mao tong ladies dorm, kay ang among ladies dorm katumpago na gyud. We were advised by the foreman nga ibiyaan na gyud. Ang among foreman, Bisaya man na among foreman gyud, no, kanang karpintero man na siya, pero human niya og inspect sa amoang building, naka in English gyud ang amoang karpintero, nakaingon gyud siya og, "Pastor, biyae na na kay hazardous na kaini nga building," no? So sa dihang nag in English nang among karpintero, ingon ko, seryoso na gyud ni, kay di gud ni mag in English amoang karpintero, pero nag in English na siya, so serious na gyud ni siya. "Hazardous na gyud ni kayo, Pastor, biyae na ninyo ni." And so we had to look for the alternative building. We look at one of our buildings. This is an abandoned dining hall. It was used many years during our time. I guess sa time nilang Pastor JR, na gamit pa siguro ni nila. But over time, gibiyaan na ni and wala na na siya nagamit. So we thought we should renovate this. And again, no, padayon ang suporta sa mga simbahan, individuals. Salamat sa Ginoo, mao ni ang itsura karon sa old dining hall, no? And ang ato ang mga ladies are housed there. Atong mga babae naa sila diha nagpuyo. In fact, tungod kay daghan na atong mga estudyante, kay katong atong 26 nga first year compared sa previous years, dako na gyud kaayo nga increase, no? And puno kayo na sila karon, wala na gyud extra bed. In fact, ingon mi sa Ginoo, "Lord, kung magdugang pa kag estudyante, pwede lalaki na. Ayaw na magdugang og babae kay wala na mi bed nga ikahatag sa iyaha," no? Sakto lang gyud nga puno gyud kaayo ang ladies dorm, no? Ang last bed was occupied last week, no? Nga duna pa unta usa ka bakante nga bed, na occupy na gyud siya last week. Another problem that amo ang gi-deal mao ang men's dorm. Daot pud siya kaayo, and kami ni Pastor JR diha mi nagpuyo during our time nga nag-study mi, and that building was instrumental sa amo ang growth, no, ug development. But tungod kay tigulang na pud nga building, nadutlan na pud siya sa anay, we had to repair it also. Ang iyang foundation among gi-strengthen, and by the grace of God, mao na na karon ang atuang men's dorm. You look at the Lord's faithfulness for one year, the Lord repaired three buildings. In fact, wala na nako giapil ang another building nga among na-repair, katong usa ka duplex house nga amo apong na-repair nga asa nag stay for a while silang Pastor JR during the General Assembly. No? This is really a blessing. Ako as a president, Nakita nako ang hand sa Ginoo nga amo og ginaglihok nga matandog mi a lot of times, kahilakol mi maghuna-huna kung unsa ka maayo ang Ginoo, paunsa niya gi rally together ang mga tao nga kaning mga tao nga amo ang gisharean sa amo ang need. They believed with us, nagtuo sila with us, and amo ang nahimo ang buluhaton for one year. Amazing kayo ang Ginoo in that sense. Looking forward, duna mi mga daghan pang ayuhonon nga mga buildings, and this is where we would be needing the prayer and the help of everyone. This is what we call the Christensen Hall. When you enter Ebenezer, mao na imo nakita. We call it the landmark of Ebenezer. Most people, inig sulod nila, magpa-picture sila diha. But naa sa ilahang likod na photo bomber nga building nga daot na kaayo, no? Kung dili kay siya maklaro sa picture siguro, pero naay mura gabitay diha nga plywood, kisame na siya, mura na siya gababay sa inyo nga, "Hello, welcome to Ebenezer." At a closer look, mao na itsura sa building, no? Tan-aw nimo na actually kining picture medyo karaan na siya gamay nya. Lately ang late, medyo latest kana kay na hulog na ang katong kisame sa gawas, no? And there is a great need for us to repair it kay naa mi mga need gihapon nga mga classrooms o buildings nga amo ang kinahanglan i nga ma-achieve namo in the coming years. And so, please pray with us. That will cost us to 1.5 million pesos. Another building that needs to be replaced ang roofing, ang amo ang gymnasium or the Ebenezer Convention Center. Every time magulan, like last night or today, mubaha ang amo ang mga rooms, including my office. So kung nagulan sa Zamboanga gabi, nya ingon adto ka kusog, sigurado kayo, no? Sure ball kay na basa ang ako ang opisina, no? Nagbaha siya dito. Wala may mahimo kay dili man namo ma-trace na usahay ang iyang tulo kay galatay-latay na ang tubig. And so the obvious solution is to replace that roofing, and that will cost us around ₱1 million also. Okay? So, please pray with us, no? Pray for us, pray with us. First prayer request, pray sa amo ang spiritual growth sa mga students and faculty nga mag-grow deeper mi sa amo ang love for God and we would live spirit-filled lives. Second, pray for guidance and wisdom sa ako as the president together with my team as we make decisions, embark on projects and major endeavors namo as a school. Third, pray for the financial provision of the school. Kay aduna may mga daghang mga needs, particularly sa among school operation. Ang school operation namo, diha namo ginakuha ang scholarship, ang salary, ang pangbayad sa mga bills namo, maintenance, pag-repair sa mga ginagmay nga buildings, and other related nga mga expenses. GCAF is helping us in this manner. Ang church nagahatag sa Ebenezer monthly para sa amo ang school operation so we can pay the salary and our bills diha sa eskwelahan. And then we need to prayer also para sa financial provision sa among building repairs. If you notice, ako na siyang gi-separate kay I made it a policy nga kung ang money is dedicated or designated for building, it must go to the building. If the money is designated for school operation, dapat mo paingon siya sa school operation. And kung dili nato pwede sagulon ang atong mga kwarta, we have to honor ang intention sa naghatag sa kwarta. Kung ihatag niya para building, then it must go to the building projects. Would you please stand with me, pray, pray for Ebenezer, kana mga prayer requests, and pray that the Lord will continue to raise up individuals whom the Lord will touch to help support ang ato ang ministry diha sa Ebenezer. Sabay-sabay ta sa pagampo. Salamat, Ginoo, sa imuhang pag-raise up og mga students aron kini nga mga young leaders amo ang matrain diha sa imuhang buluhaton. Salamat usab sa imuhang pag-raise up og mga ministry partners like GCAF nga mo'y padayon naga pray for us and padayon po naga-support financially to our ministry didto sa Ebenezer. Salamat nga imuhang gipakita over the years nga ikaw ang faithful nga Ginoo nga mag-sustain. You started Ebenezer and you have been sustaining Ebenezer, Lord, every year, every now and then. And salamat kayo sa imong abundant nga provisions nga imong gihatag o gipakita sa amoa. Lord, I pray nga ikaw padayon, Lord, maga-cause sa amoa nga mag-grow deeper mi sa among love sa imuha and kami, Ginoo, through the power of the Holy Spirit, magkinabuhi og spirit-filled lives. I ask for wisdom and guidance sa among mga leaders so that when we make decisions, kini nga mga decisions sakto og sumala gayod sa imuhang kabubuton. Ako sang gi-pray nga ikaw maga-provide sa among financial needs. both sa among operation, school operation, o sa among projects. Time and again, amo ang nakita, Ginoo, you are more than able to do unsay amo ang dapat himuon and you are more than able, Lord, to provide ang amo ang mga kinahanglan. God, we give you praise, we give you glory sa imong pagkamatinumanon kanamo sa ngalan ni Jesus. Amen. Salamat, magalingkod kita. Akong gi-entitle ang akong sermon, "When Believing Becomes a Challenge." Sa dihang ang pagtuo nahimong usa ka lisod nga eksperyensya or very challenging nga eksperyensya sa matag usa. By believing, the word believing, kung ako siyang gamiton in this aspect or the word believe, akong ginamin nga kanang punto sa imuhang kinabuhi. That point in your life when you are ready to take a step of faith. Kanang sitwasyon sa imuhang kinabuhi nga andam na ka muhimo og mga lakang base sa imuhang pagtuo nga mao kini ang gusto ipahimo sa imuha sa Ginoo. Kabalo man ko nga as we continue to serve the Lord, naa gyud mga convictions nga ginahatag sa imuha ang Ginoo. Naay mga faith goals nga ginahatag sa imuha ang Ginoo. Naay mga butang nga i-challenge gyud ka sa Ginoo to take that step of faith, and God would put you in that situation tungod kay naa siya'y dako og nindot nga ipa-accomplish sa imuha. So that's how I use the word believing. Now, believing becomes a challenge. Nahimo siyang dako nga challenge when circumstances do not guarantee success. Kung ang imuhang kahimtang, ready na ka mo believe, ready na ka mo take og action, ready na ka to take a step of faith, pero ang imong kahimtang, dili muhatag og assurance, kasiguruhan, nga ang imuhang gusto himuon, mahitabo gayod. Resources are not there, dili favorable ang mga kahimtang, and another factor is this: ang mga tao nga imuhang gisaligan, nga ginahope nimo nga mutabang nimo, dili pud sila ready to believe with you. Mao na nga believing becomes a challenge. Sa ako ang kinabuhi, daghan nako kaagian ni. Kadaghan na gyud. Di lang kausa. Kadaghan na sa ako ang kinabuhi. And one of the earliest experience I can recall was when I made a decision nga musunod ko sa call sa Ginoo nga mahimo kong pastor. So of course I had to announce it and I had to tell people around me, including my parents and my teachers, when I was still high school nga I want to become a pastor. Of all the people nga ako ang gisharean, including my family, only one gave his affirmation. That was my father. Yun siya, "That's a good idea. That's what I really want you to do. I will support you in any way I can." But believing that God, that I can fulfill what the Lord would unsay ipahimo sa kuha sa Ginoo, became more difficult when the Lord took him home early. I was still in my third year high school sa dihang ang akong papa gikuha sa Ginoo. And so when that I realized that, nakaingon ko sa Ginoo nga, "So paunsa man ni mahitabo karon?" When ang nag-inusara nga tao nga musuporta sa ako ang desire nga mahimong pastor, imuha man gikuha og sayo. Pero nagpadayon ko sa ako ang desire and miagi kog ups and downs sa ako ang kinabuhi, and to cut the very long story sa ako ang kinabuhi, naabot ko og Bible school. But believing became even more challenging tungod kay pag eskwela nako, wala man koy support, wala koy sponsor, walay tawo nga willing mobayad sa ako ang tuition fee o sa ako ang pagkaon. So I had to work sa Ebenezer. I did a lot of work, and one of those works ako ang gihimo nga nahimo kong janitor sa simbahan. And that house, katong president's house where Dr. Ortiz was the president during the time, janitor ko anang balaya. No? Diha na po ko nagpuyo ron, no, bilang presidente. Pero janitor ko diha sa una. No, ako itighinlo sa salog, and every time maglingkod ko sa sala nga wala man namo halos ginagiusab nga balay except nga mo ang gi-repair lang ang walls and all these things. Every time maglingkod ko sa sala, I could almost visualize myself scrubbing the floor every day. No, or dito sa ubos, maglampas ko, manghinlo ko just to survive sa akong pag-eskwela. Sa ato ang kinabuhi, you, kamo, naatay mga eksperyensya nga naa gyoy ipahimo sa imuha ang Ginoo. And you are almost ready to do it. When you share your vision Inig-share nimo sa imong vision sa imong family, sa imong mga loved ones, sa imong mga friends, or siguro sa imong care group, o sa imong wider group, it seems nga murag ang imong wider group, dili kayo sila pareha nimo nga passionate ka kaayo. Say, for example, gusto ka nga mo reach out og campus o na kay share og gospel mo ka nga ato ni himuon kay kinahanglan gyud nato ni himuon. Excited kay ka, passionate kay ka, pero imong wider group murag sige sige te, sige ato nang himuon. Pero dili kay sila sure. Naay mga panahon nga ang mga ginikanan gitagaan og vision, gitagaan og task sa Ginoo, and ang mga anak are not willing to believe with them. Naay mga panahon nga naipahimo sa tuwa ang Ginoo sa atuang career, sa atuang business, sa atong personal nga kinabuhi, and klaro kaayo ang direction sa Ginoo, but ang ato ang mga kahimtang dili mohatag og guarantee nga mahitabo na siya tungod kay ang resources, ang panahon, ang mga tawo nga involved are not willing to believe or are not willing to cooperate. Ang Ginoo, the Lord Jesus Christ, when He was ministering here sa panahon nga naa siya dining kalibutan, He was traveling around villages and towns to heal the sick, to drive out demons, magwali sa pulong sa Ginoo. Yet many people during the time, dili sila ready nga mutuo kag Ginoong Hesus. Kung naa mo'y mga Bibles, palihog kog abri sa Matthew chapter 9, please. No, Matthew chapter 9. Matthew chapter 9. Ang halos tibuok chapter sa Matthew chapter 9 would show us different scenarios nga diin makita nato nga adunay mga tao nga dili willing mo believe, dili sila willing mo tuo. Dili sila willing mo himo og step of faith. One of the early, ang atong tanawon, adunay at least more or less upat ka rason nganong dili sila willing mo take og step of faith. Number one, they cannot believe because they doubted the identity of Jesus Christ. Ilahang ginadudahan ang iyahang pagkatao. In fact, kung imong basahon sa verse 2 nga dunay usa ka tawo nga gidala, usa ka tawong paralitiko nga naghigda sa banig nga gidala sa iyang mga amigo diha kay Ginoong Jesus. And after the Lord Jesus Christ healed him, ingon ang mga teachers of the law, "This fellow is blaspheming God." Pagpasipala sa Dios ang gisulti niining tawhana. Nganuman, kay iyahang gipasaylo ang iyahang ilahang mga sala o iyahang giayo ang paralitiko. So ingon ang mga teachers of the law, "That's blasphemy." Nganuman, ang wasa sa mga major issues nga ilahang ginadil o ilahang ginalabay kang Jesus Christ at that time was ang iyahang authority. Unsa may basihan sa imong authority? Unsa may basihan sa imuhang mga ginahimo? Kinsa may naghatag nimo og otoridad nga magpasaylo og mga kasalanan, mag-ayo og mga tawo nga adunay balatian? Munang dili sila makatuo kanila. Ikaduha nga rason nganong dili sila makatuo, tungod kay ilang ginadudahan ang iyahang mga motibo, ang iyang intentions, ang iyang motives. Sa verse 11, ang atong makita nga sa verse 10, nakita nato nga si Ginoong Hesus iyahang gikuyugan sa usa ka panihapon si Mateo ang uban nga mga tax collectors. And sa dihang nakita siya sa mga Pharisees nga naga spend time siya with the tax collectors, ilahang gipangutana. Ingon siya, nganong nagakaon man si Ginoong Hesus Kristo, nakig-uban man siya sa pagpangaon sa mga maniningil og buwis ug uban pang makasasala? Ilahang ginadudahan ang iyahang motibo ug ang iyahang intentions. And this is related to number three, which is the doubted ang iyahang method, ang iyahang mga pamaagi. Dili nila masabtan nganong kung tinuod ka nga Mesaya, nganong makig-uban man kag makasasala. Dapat dili ka sa makasasala magkuyog. Kung anak kas Ginoo, dapat magkuyog ka sa mga taong balaan, dili sa makasasala. Mo nang maglisod sila tuo kang Ginoong Hesus, maglisod sila og take of step of faith sa iyahang mga ginahimo. Dili nila madawat ang realidad sa iyahang mga ginahimo. And then finally, they doubted his capability. Kung imong tanawon sa punto diri sa bersikulo nga usa ka synagogue ruler ang naghangyo kang Jesus Christ sa verse 18, naghangyo siya kay Jesus Christ nga ang iyang anak nga namatay na adtuon ni Jesus Christ aron ayuhon niya o kining bataa mabuhi pag-usab. Og sa dihang nadungog ni Ginoong Kristo ang iyahang request, dali-dali miadto si Ginoong Hesus ngadto sa iyahang balay. Pag-abot ni Ginoong Hesus sa balay sa synagogue ruler, ingon ang Ginoong Hesus, "Ayaw na mo og sigig hilak. Tama na nang inyong pagtugtog og mga music for mourning kay kining bataa wala man ni siya namatay, natulog lang ni siya." And when they heard it, matud pa sa bersikulo nga ato ang basahon dinhi sa verse 22, verse 24 rather, kung imong tanawon, verse 24, ingon siya diri, busa miingon siya sa mga tao, "Gawas una kamo, dili patay ang bata, kung dili natulog lang." Matud pa sa verse 24, gikataw-an nila si Jesus. Dili sila gatuo nga kaya niya himuon ang usa ka butang. When you look at our lives, adunay mga panahon nga kita mismo dili willing mutuo. Naa poy ubang tao, naa poy panahon nga ang atong mga kauban dili willing mutuo. For a lot of factors, including kining upat nga factors. Some people, dili sila makatuo sa atoang authority, dili sila makatuo sa atong intentions, dili nila masabtan ang atong methods, dili nila masabtan, dili sila sigurado nga kaya nato. Naay mga panahon nga ang mga anak maingon sila nga, "Ma, mo ni gihatag sa Ginoo nga ako ang nga burden sa kinabuhi. Gusto gid nako ni himon." Nya ang mga ginikanan kay tan-aw nila murag dako-dako naman kay na nga mga pangandoy, miingon ang mga ginikanan og, "Ay, ikaligo ra na dong, maulian ra ka. No? No. Resulta ra na siguro sa imuhang pag-apil-apil og wider group. No? O unsa ba na diha? Ikaligo ra na nga maulian ra ka." Tungod kay adunay mga panahon nga ang mga tao, kung maglantaw sila nato, mingon sila nga murag dili man na nimo kaya. Murag kanang imuhang plano, ang imuhang method, ang imong pamaagi, murag dili man na mahimong successful. Paunsa ka makasiguro nga mao gyud gusto ipahimo sa imo sa Ginoo? Paunsa ka makasiguro? There were people during his time who were not ready to believe in Jesus Christ. Dunay mga nindot untang himuon ang Ginoong Kristo, even some of those iyahan ang nahimo, but they doubted their intentions and the reasons nganong iya atong ginahimo. However, duna poy mga tao nga willing sila mopakita og step of faith. Adunay pipila. And one of them was the friends, or some of them rather, were the friends of the paralyzed man. Sa verse 1, matud pa sa verse 1 of chapter 9, ingon diri, kung naamoy verse 2 rather of chapter 9 diri, sa didto na siya, may mga tao nga midala ngadto kaniya og usa ka tawong paralitiko nga naghigda sa banig. Sa dihang nakita ni Jesus ang ilang pagtuo, miingon siya sa paralitiko, "Ayaw kabalaka, kay ang imong mga sala gipasaylo na." Notice the word. Tanawa, ingon sa verse 2. Sa dihang nakita ni Jesus ang ilang pagtuo. Of course, mutuo ta nga ang paralyzed man, ang paralitiko, adunay pagtuo kay Jesus. Pero ang gitagaan og highlight, gitagaan og focus, mao ang mga pagtuo sa mga amigo sa mga tao nga nagdala sa paralitiko. Ang paralitiko by himself, wala siya abilidad nga mopaduol kang Ginoong Kristo kay di naman siya kalakaw. But there were some people around him, pipila ka mga tao, nga iyahang mga amigo, nga iyahang mga kaila, probably igsuon, paryente, or amigo, nga just like him, aduna sila pagtuo nga kung moadto sila kang Jesus, mamaayo gyud ning tawhana. And we need people like them in our lives. Nagkinahanglan tag mga tao nga mopaluyo kanato, nga motindog sa atoang tapad, og moingon, kuyog nato, "Kaya nato ni. This is what God wants us to do. Sige, kuyog ta." Sa Tagalog pa, hawak kamay. Kuyog ta. Mutuo tag dungan diha sa Ginoo. Unay mong tanaw na highlight na nga aspect sa faith. Ang kauban, paryente, o kauban sa synagogue ruler sa iyahang balay, they were not willing to believe in Jesus. Yet, ang synagogue ruler, bisan nobody was willing to stand beside him and say, "I want to believe nga pwedeng mabuhi pa ang akong anak," went to Jesus by himself. Umingon siya kang Jesus, "Ginoo, adto palihog sa among balay, ayuha ang akong anak ug nagatuo ako nga pwede nimo siya buhion pagbalik." That's in verse 18. There's another group of people. In verse 27, the blind men. Matod pa sa verse, dunay duha ka buta nga nagsunod-sunod kang Kristo. Sa dihang nabasa nako na, ingon ko sa kong kaugalingon, giunsa man nila pagsunod-sunod kang Kristo? Nga buta man sila. Yeah? Wala ta kahibalo. Pero most probably, doon na sila kauban nga nagagiya kanila. But the point is this, kini nga mga buta, wala gyud ni sila nakakita nga naghimo si Ginoong Hesus og milagro. Wala sila real nga pruweba nga kining Hesus nga ilahang duulan og ilang hangyoon nga ayuhon sila, pwede gayud mo ayo kaniya. Kita gani kasagaran, muingon magyud ta og "to see is to believe." Nya paunsa man sila makasi nga buta man sila? Paunsa man sila makakita nga buta man sila? In fact, that's the very thing ang ilahang ginapangayo kay Jesus Christ. But they probably heard about Jesus. They probably heard, nakadungog siguro sila, nga kining usa ka Jesus, pangalan niya Jesus, kaya niya ayuhon ang mga balatian sa tao. So because of their strong faith in the Lord, they took that step of faith. Ug misinggit sila, "Ginoong Jesus, ayuha mi. Kaluy mi palihog." And very interestingly, ingon si Jesus Christ, "Mutuo ba mo nga kaya nako ni himon? Mutuo ba mo nga kaya nako ni himon?" And then, ingon ang mga buta, "Yes, mutuo mi." There was a woman in verse 20. Kini nga woman, naga-bleeding na siya for 12 years. And because of her bleeding, halos naa na siya sa usa ka delikado nga panahon sa iyahang kinabuhi. And she thought, "If only I touch his cloak, kung ako lang mang magunitan ang tumoy sa robe ni Jesus Christ, maayo gayud ako." This woman, wala say kuyog nga tao nga mo-encourage kaniya and dako kayo nga problema para siya, paunsa siya makasulod sa tunga-tunga sa crowd where there was nga where si Jesus nagatindog, yet he managed to get in and touch the cloak of Jesus, and all of a sudden she got healed. Unsa may mensahe? Simple, simple kayo ang mensahe. Kinahanglan mo take ta og step of faith. Kinahanglan mo kasta sa ato ang faith in the Lord. We need to believe. And not only that, we need to believe with others. Ang akong pangutana ingon ani, do you have the faith? Anaa ba kay pagtuo? Kat parehas sa mga pagtuo sa amigo sa paralyzed nga tao, sa paralitiko. Ikaw ba, anaa ba ka sa usa ka kahimtang karon nga kikinahanglan ka sa imuhang amigo, nga gikinahanglan ka sa imuhang anak, nga gikinahanglan ka sa imuhang ginikanan, nga gikinahanglan ka sa imuhang wider group, nga mutindog sa iyahang tapad og moingon, "Sige, mutuo ko kuyog nimo. Sige, mutuo ko nga this is what God wants us to do"? Or ginatawag ba ka sa Ginoo nga mapahimong parehas sa babayi nga nagbleeding og 12 years or mapareho ka sa sa blind person, blind man, nga bisag walay ga-encourage nimo, bisag lisod kayo ang imong kahimtang, ikaw ra nag-inusara, willing ka mutuo sa Ginoo and you are willing to believe in the Lord and fulfill or do what God is calling you to do? Or aduna ba kay pagtuo pareha sa synagogue ruler, nga ready na gyud ka mutuo, convinced na kayo ka nga this is what God wants you to do, yet ang imong family, ang imong mga friends, ang imong ka-wider group, ang imong mga higala are not willing to believe with you, yet bisag walay mo kuyog nimo, bisag ginakontra nila ang imong ginahimo, you are convinced that this is what God wants us to do? Would you have that faith to believe? Matod pa sa kasong, greater things are yet to come. And greater things are still to be done in the city. Mutuo ba ka kuyog sa imuhang wider group, sa si mga leaders diini nga simbahan, sa paglantaw ninyo sa vision sa gihatag sa Ginoo para nining simbahan na, sa ginalantaw ninyo nga direksyon nga ginahatag sa Ginoo sa inyohang mga leaders para sa mga maabot nga mga tuig? Ang akong pangutana, mutuo ba ka kuyog sa mga wider group ninyo nga leaders, sa inyong mga elders, sa inyong mga pastors, sa tibuok leadership ninyo nga simbahan? Are you willing to believe with them, stand side by side with them, og moingon ka, "Sige, mutuo ko kuyog ninyo nga tungod kay daghan patag dapat himuonon sa ato ang syudad, atong tumanon ug atong sundon kining direksyon nga gihatag sa Ginoo sa atoa isip usa ka simbahan"? Just believe, no hesitations. Walay pagduha-duha, walay pag-alang-alang. Matud pa sa favorite nga statements sa mga Campus Crusade for Christ, ingon sila, "Success in witnessing is sharing the gospel in the power of the Holy Spirit and leaving the results to God." Mao na ilahang murag slogan. Ang success daw sa witnessing, musangyaw lang ka sa pulong sa Ginoo o Ginoo na'y bahala sa resulta sa imuhang pagsangyaw. I would say, believing, ang pagtuo means you take that step of faith and leave the results to God. Believe and leave the results to God. The friends of the paralyzed man, mao na ilang gihimo. They just took that step of faith. The woman, the blind man, the synagogue ruler, they took that step of faith. Og ilahang gitugutan nga ang Ginoo na mohimo the rest sa ilahang journey, and they have experienced the power of the Lord. Sa Ebenezer, sa dihang nagsugod mi og repair og buildings, we did not have money. Antod karon ang amoang kwarta mao na ginaingon nga "Give us this day our daily bread." When we started, we had some money. We had no clue then nga makahuman mi og tulo ka buildings after a year. Pero what I told my team was this. Ingon ko sa akong team, "Atong sugdan ang pag-repair sa ato ang mga buildings, atong trabahoon ang pag-repair sa atong mga buildings hangtod mahurot ang atong mga kwarta." Until our resources or our money runs out. Pag wala na tay kwarta, mangundang ta. Ingon ko sa ilaha, "Mahiubos ba ta? Dili ta mahiubos. Dili ta mahiubos. Mutuo ta sa matag adlaw hangtod mahurot ang atong kwarta. Kung wala na tay kwarta, muundang na tag repair. But until the Lord keeps sending money, mupadayon ta." Since that day, up to today, wala na undang ang provision sa Ginoo. Adunay mga semana nga moingon ang ako ang secretary, "Sir, hangtod karong semanahona na lang ang ato ang kwarta for the building repair. Pangsweldo and all these things." Ingon ko, "Pag-abot sa Biyernes o pag-abot sunod Lunes, kung wala na kwarta, mangundang ta." Pero bago mahuman ang semana, naay mo padala. Naay one time sa usa ka event nga wala gyud ko'y apil adto nga event. Nag-apil-apil lang ko. Kay didto man gihimo sa Ebenezer. Kami man ang venue. And so I just showed up dito, nagtindog-tindog ko, and as I was walking around, usa ka couple nagtawag sa ko, "Pastor, Pastor, dali ra gud." "Oh, unsa man, te?" "Ganiha ra mig pinangita nimo." "Oh, ngano man, te?" "Naa mi ihatag para sa building fund." Wow. And we look at the sobre, among gihap 50 mil that night. Ah, nakaingon mi, naa na po'y pangsunod simana. Naa na po'y pangsunod simana. I have mentioned kanina, dunay dagkong amount, dunay gagmay nga amount. But every day, the Lord has been sustaining us. So ingon ko sa akong staff, the Lord will always be true to His words. The Lord will always be true to His words. That is why we can always say Ebenezer, which means hitherto hath the Lord helped us. Or sa simple nga statement, thus far the Lord has helped us. Until today, makita na mo na. Ang Ebenezer has existed for many years. And the Lord has never failed us. GCAF, dugay na po nag-exist ni nga simbahan na. And the Lord has never failed you. Sa inyuhang mga kinabuhi, daghan na tag mga katuigan nga nabuhi, nanay 30 anyos, 40 anyos, 50 anyos, 60 anyos. Sa dugay na tong pagpangalagad sa Ginoo, karon pa ba ta mawad-ag paglaom? Dugay na. Daghan na kayong pamaagi og panahon nga gipakita sa tuwa sa Ginoo that He is able to do many things. And perhaps just like His question sa mga buta, ang iyang pangutana sa tuwa, "Do you believe that I can do this? Do you believe that I am able to do this?" Mga igsoon, ang ako ang challenge na karong kahaponon para sa atuang tanan, believe and leave the results to God. Maayong hapon sa atuang tanan.